mountains, sing to the sea. Raise your voices, lift your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Muna sa kanin. Mga igsoon, padayon natong iampo nga ang kalinaw, ang panaghiusa, maghari unta sa kalibutan. Labi na gyud sa atong mga nanagan karon sa paras eleksyon nga unta mahigugmaon ang ilang mga kasing-kasing. Ang atos ang mga benefactors and donors nga nagpadayon sa pagtabang nato dinhi, atos ang iampo nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga itumong namo ang among mga hunahuna sa mga pagtulunan sa imong anak, aron magtuman kami sa imong kabubuton dili lamang sa pulong kundili usab sa buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Ang kaalam moatiman kanila nga mangita kaniya, siya magbayaw kanila ngadto sa kabanto. Ang paghigugma kaniya mao'y paghigugma sa kinabuhi mismo, ang pagpangadlawon aron pagpangita kaniya mao'y lunlon kalipay. Bisan kinsa nga makakabot sa kaalam, pasidunggan pag-ayo. Bisan asa siya moadto, ang Ginoo manalangin kaniya. Ang mga sulugoon sa kaalam mao'y mga sulugoon sa ang balaan, ug ang Ginoo mahigugma sa tanan nga nahigugma sa kaalam. Sila nga magtahod sa kaalam, maghatag sa matarong nga mga hukom. Sila nga mamati kaniya makabaton sa matuod nga seguridad. Ibutang ang imong pagsalig sa kaalam, ug mabatunan nimo siya ug ipasunod siya sa imong mga kaliwat. Sa sinugdan, ang kaalam magdala kanimo ngadto sa malisod nga mga agianan. Himuon kaniya nga mahadlok sa hilabihan, sa ingon nga maghunahuna ka nga dili ka na makahimo sa pagpadayon. Ang disiplina nga iyang pangayoon makasakit ug sulayan ikaw niya sa iyang pangayoon hangtod mosalig siya kanimo sa hingpit. Unya moabot siya nganha kanimo sa walay langan, magpadayag kanimo sa iyang mga tinaguan ug lipayon kaniya. Apan kung tipas ikaw, biyaan ikaw niya ug pasagdan ka,
nga mahulog ngadto sa imong kaugalingong kalaglagan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, dako ang kalinaw nila, nga nahigugma sa imong balaod. O Ginoo, dako ang kalinaw nila, nga nahigugma sa imong balaod. Sila nga nahigugma sa imong balaod, may dakong kalinaw. Ugalang kanila, walay butang nga makapandol. Akong giampingan ang imong mga sugo, ug ang imong mga gimbutan. Kayang tanan kong mga dalan, anaa sa imong atubangan. O Ginoo, dako ang kalinaw nila, nga nahigugma sa imong balaod. Ang akong mga ngabil nagabuhat sa imong mga pagdaig, kay nagatudlo ikaw kanako sa imong mga kasuguan. Ang akong dila mag-awit unta sa imong saad, kayang tanan mong mga sugo matarong man. O Ginoo, dako ang kalinaw nila, nga nahigugma sa imong balaod. Nangandoy ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Ug ang imong balaod maoy akong kalipay. Magpakabuhi unta ang akong kalag, aron magdaig kanimo. Ug ang imong mga kasuguan, magtabang unta kanako. O Ginoo, dako ang kalinaw nila, nga nahigugma sa imong balaod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Juan miingon kang Hesus, magtutudlo nakakita kamig tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan, og sanglit dili man siya kauban nato, gibadlong namo siya. Si Hesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i, kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan, nga makasultig dautan bahin kanako. Kay ang dili batok kanato, dapig kanato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
Gihisgutan ang kaalam dinhi sa atong unang pagbasa nga importante kay siya nga mo'y atong ikuyog sa kinabuhi. Kay kung dili kuno ta magkuyog sa kaalam, maanam-anam gitag kahugno, maut-ot o maway kapuslanan ang atong kinabuhi. Nilingay mong tupad ing na kay kaalam o kadanghag. Nya kinsa man ning mga taong maalamon, ang tinuod nga maalamon dili na sila kining maratol, secured. Mo nang matud pa sa unang pagbasa, kaalam sa to. Sila nga magtahod sa kaalam, maghatag sa matarong nga mga hukom. Sila nga mamati kaniya, makabaton sa matuod nga seguridad. Kana bang secured ka sa imong kinabuhi? Mawa na ang mga ratol, kanang kasina, mga kahadlok, labaw na gyud ang kanang kasuko. Sa inyong tanaw sa ato rong nanagan sa politika, maalamon sila o mga danghag? Ang kanang secured, kanang relax. Kana bang tao nga relax? Dili daling madutlan og mga batikos, dili masuko kung sawayon, daoton, butang-butangan. Mao na sila yung mga maalamon, mao na sila yung mga nindot nga mga leaders. Tanawa si Jesus usa ka leader, giingnan siyang Juan diri, magtutudlo naaman sa dito'y naghingilin og mga yawa sa imong ngalan. Nya di man nato kauban, among gibadlong. Nakuan dayon sila na threaten ba? Kana bitang nasina, di ko kakauban nganong gamit-gamit makas amongan. Unsa may tubag ni Hesus, ayaw siyag pagdidi. Ninduta no, kung ang ato ba mga political parties karon ba kaning nanagan, ang team Duterte, team Marcos, ano bitang pulo sila magbuhat og maayo. Nya why sinahay? Dili moingon ang pikas nga ayaw mo nila. Moingon sang pikas ayaw sad mo nila. Kanang maayong buhat mo'y himuon. Pero sa tinudanay mga igsoon dinhi sa atong kinabuhi, basta magbuhat ganitag maayo, magkahiusa kita. Ang tinuod nga nagbuhat og maayo, dili gyud makigkompetensya sa usag-usa. Kay kani manggong buhat nga maayo, dili ni magkompetensyahay, magkauyon gini sila. Kinsa ra man gyud magkabangi ang buhat nga maayo ug ang buhat nga dautan. Matud pa ni Kristo, kay ang dili batok kanato, kay sila man mo'y mga maayong tao, si Jesus man ang the only good. Ang dili batok kanato, dapig kanato. Mabitaw nga magampo ta nga kinibitang nahitabo sa atong nasod karon na gubot kaayo nya gasto kay kwarta. Hurot na kuno na bangkaruta ng atong panudlanan sa kwartas nasod, sige nalantag utang, siging utang, ambot og asa kani padung ning atong nasod ug mao na lang gid ni nagpasabot lang gid ni siya nga daghan gyud mga buangon sa atong mga leader sa nasod. Kay kun maayo pa ni silang atong mga leaders ug nindot pa ni sila mga leaders, naay kalambuan. Di na lang ta mo pinpoint og kinsay mga buangon aning ato mga leaders. Basta klaro kay na maut-ut gani matud pa diri na ay daghan nga way kaalam. Kay kani manggong kaalam, the true wisdom belongs to God. And if we are guided by God's wisdom, di gyud mahitabo nga dili mulambo ang atong kinabuhi. Nya kun leaders nato, ang mga leaders nato sa atong nasod, guided by the wisdom of Jesus as our true shepherd, mulambo gining atong nasod, dili magsigi kautang-utang. Og makautang man ta, doon na gitawag og
return of investment. Kung sa tawag na ROI. Karon sige na malantag spend nya inigsunod na sang budget, mangutang na sad. Igsunod na sang tuig, mangutang na sad. Wa gyud return of investment. Mao nang maut-ota pasabot tawag nata na in quotation og anha ta sa business, di siya mahimong businessman kay ngano man way kaalam, dili siya bright sa iyang gigamhan na buluhaton. Tawgon na nato siya og danghag or bogo, ana foolish. Mao tong do natay gitawag og 10 virgins, 5 are foolish, bogo, danghag, 5 are wise. Maura to sila'y nakaabot gyud ngadto sa langit. Matud pastubag nato sa Salmo, o Ginoo, dako ang kalinaw nila nga nahigugma sa imong balaod. Ekonomi, huna-huna ako noron sa imong kinabuhi. Unsang balaura ang imong gisunod? Balaod sa Ginoo o balaod sa tao? Kung balaod ganis Ginoo, dako ang kalinaw, naay kalinaw. Unya kay nagubot marong atong nasod, gubot man kay na sila diyang atong mga congressmen, mga senador, inig-eleksyon, gubot man kay ta, gasunod tas balaod nga way klaro. Balaod sa tao. Ang balaod sa tao is always centered on the person, sa magbabalaod. Mo nang matod pa nila kini kunong ato mga balaod labi na dinis Pilipinas, nakasintro ra gyud sa magbabalaod. Nya sila rasay mag-usab-usab, sila rasad mo adjust. Nya kada kuno balaod na adyo kuno nay kanang asana exit nila ba aron og magbayulit sila anang ilang balaod, dali kay sila makaikyas. Sila rasang naghimos balaod ang maghimo anang exit. Kamo na lay discovery ana, mao man kuno nay tinuod. Di gid na mo na nga di gyud mapriso ang lawyer dinis Pilipinas ba? Lisod kay mapriso. Ay ila istorya na nila. Kay kana kunong kada balaod naa ginay exit. Pero kita nga mga dili masters balaod, priso dayon. Kana mga pobre, priso dayon. Kay di man ta kita sa exit. Kay ilang sa nang tago-taguan, may man kay na sila ana. Aw nang iampo nato nga magsunod gid unta ang atong mga leaders ug kita mismo magsunod tas balaod sa Ginoo, kay dili lang kalinaw ang atong madawat kundili kalipay ug kalambuan. Naidaghang moanhin ako, uban magdepresyon na, ang uban ratol na kaayo. Usaragi akong unang isulti, sunda gyud ang balaod sa Ginoo. Sama nang maputos nas utang. Padir daghan na kay kog utang. Nako ayaw pangutang. Mga matay mi padyon ako, ay kamatay lang. Basta ay nagyog utang. O sa paman, sa to pa kung di na ka mangutang, ang sunod mahitabo makabaya jud ka sa imong utang. Di naman ka mangutang. Nya unsa may gisugo sa Ginoo, niingon dayang Ginoo nga pangayo, asa na pangutang kamo dili, pangayo. O na mangayo ka. Kauaw sad Father, magpakauaw ta kaysa magsupak tas Ginoo. Sama ra gud anang usa ka asawa o usa ka bana, unsa may sugo sa Ginoo, pasayloa lang nagkapituan kapito. Nya moingon ding asawa, ha? Magmukha ko dinhing tanga, magsigi ko pasaylo anang iyang sigig pangabit dito, or ang bana ba kay mingon, insulto mo sa nako, namabdos na siya sa iyang kabit, ako lang yapong dawaton. Dawata, kauaw sa dana Pader, ma-degraded masad ang akong pagkabana ana, ay pa-degrade lang. Si Kristo gani gibitay sa cross, okay raman. Gihubuan gani siya, okay raman. Mao nay balaod sa Ginoo, maghatag og kalinaw, maghatag og kahiusa, maghatag og kabalaan. Sige, last na lang imong lingi tupad. Ing na sugod karon, sugot na kog pakauwawan. Ana, no? Kanindot. Pagampo sa katawhan.
Mga igsoon, gitudluan kita sa atong magtutudlo nga ang pagsunod sa iyang balaod mo'y atong kinabuhi. Busa malaumon kitang muingon, Diyos nung magtutudlo, kabiga kami. Diyos nung nung magtutudlo, kabiga kami. Nga ang simbahan, epektibong musangyaw sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, kabiga kami. Nga ang Diyos, pagtanyag kanato sa gasa sa pasaylo, sa pakig-uli o sa pag-alim sa mga kasakit, gumikan sa pagkabahin-bahin o panaglalis, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, kabiga kami. Nga magdugang unta ang atong pag-ila sa kaayo sa katawhan, nga nahimong agianan sa paglihok sa Espiritu sa Dios dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, kabiga kami. Nga ang mga idaran, mga nagmingaw, ug mga masakiton, malig-on pinaagi sa kainit sa atong maamumahong presensya, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, kabiga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, kabiga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gibangandoy, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, kabiga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug ulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, kabiga kami. Nga ang atong mga kahigalaang namatay, ug na nag-una kanato, makaambit sa kalinaw ug sa kalipay didto sa Diyos nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, kabiga kami. Langit nung Amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Animo, ihalad ko karon, Ginoo. Naglaom akong kini makahimot kanimo. Jutay lang kining ihalad ko karon habang kinasing-kasing. Nawata kining akong ihalad, Ginoo. Mga bungang abot sa yutang imong ipatikan. Jutay lang kining ihalad ko karon habang kinasing-kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa pagsaulog namo sa Eucharistia, pinaagi sa angay nga mga pag-alagad, itugot nga magpulos alang sa among kaluwasan, kadtong among gihalad alang sa pagpasidungog sa imong kahalangdon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaos sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang ibong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na tong wa nay naghandom nila karon. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan.
Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaingon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanto namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini maong akong lawas nga kung gihatag sa inyo kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Ining langit mong kalanon, gidawat sa kabus. Ang saan ngaway kapagyasan sa namatay sa krus. Magampo kita. O Dios nga makagagahom itugot nga madangat namo ang kaluwasan kansang pasalig among nadawat niining mga misteryo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnom kaalam. Yag ato ning gamiton sa paghimo sa atong inadlawng mga buluhaton, mahimo gitang malinaon. Padayon ta sa pagampo nga unta mahurot na ni ato mga slots. Wala lang yapon tay update karon pero padayon lang gitag palit is BF DAG 500 pesos per slot. Unya ang atong Santo Niños Healing Gifts tag 100 pesos o ang atong kanini ang para haligi para ni Mama Mary tag 100 pesos. Niya pahinomdom pod ug mga adlaw mauna ang ato na sang prosesyon para sa atong patron human sa alas 6 nga misa. Ato ni siyang siguroon nga makuyugan kay ato na sa ding sakripisyo para sa atong mga gipangandoy nga kalinaw sa atong nasod. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo.